Dahil buntaga uban ni ninyo nga mamahaw. Before anything else, gusto sana ako ipakita ang among surroundings before nako ni ipakita or nakita naman dahil ninyo. Charot, at ayan, naghungit na si mama sa iyang gikaon. O gado na kami sudan din niya, isa ka ulo sa isda bulad o gusto mo kini ang among sudan pamahaw karong buntaga. So kamong everyone, namahaw na ba ang tanan? Ania, nagkuha na ko para mukaon na ang inyong Disney princess. Char lang. O maobitaw na no, naglamon ako dinhi og gusto og mao na ang among pahaw. Amo nang kanon pamahaw og mao na si mama nag-inom og tubig kay gibukog na daw siya. So nagtungab ra siya sa pitsil wa kay ilag baso. Charot. So mao na si mama guys. So nagkinamot lang mi dinhi sa probinsya. So mao ni among kinabuhi dinhi sa probinsya guys no. Og mao na akong ipakita sa inyo nga ato ang gusto. So lami kaayo ni kay timplado og suka og mga lamas. So mao na nagkinamot pod ko dinhi ang dapita sa gusto nato kay lami man jud magkinamot dinhi sa probinsya guys. So mao na among kinabuhi, simple pero memorable. Ug mao na ako modra nga pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Dili jud nako na ibaylo bisag kinsa pa man. Ug mao na bahaw, then mao na ang akong gwapang inahan. Then mauto pagkahuman ako og kaon pamahaw kauban ang kong pinakagwapa nga inahan. Igawas ko dinhi sa among panimalay ug atong suruyon ug suduongon ang kabalayan nga mga silingan nako. So after nako ding maghulog sa atong window wifi dinha sa among silingan og mauna ang pinakagwapa namo nga mga silingan, ladies and gentlemen, dinhi sa amo ang panimalay. So diri ami sa amo ang nasud Pilipinas dinhi sa among community. Mauna among mga silingan no, nindot kaayo ang ato ang mga balay sa atong mga silingan dinhi ang dapita. Naglakaw-lakaw ko diha kay nahuman ko og hulog sa bino wifi og kana dai dihang balaya. Mao na among balay sa inyong Disney princess. So mao na guys, ni suong ko dinha kay gusto nako ipakita ka jud sa inyo ang unsa man ang kaanindot sa gawas sa among panimalay og dinhi ang purok sa maritisanan. Og mao na atong ihalayay karong buntaga. Human na dai naglaba kagahapon nga wala may init kagahapon, maong karon ra nato na ibulad kay karon pa man ni sikat si haring araw og mauna ang among payag daring dapita og nisulod nako dinhi gipangita nako si Modrakels unya wala man ako nakitaan mao to mobalik na lang pud ko og gawas og atong pangitaon kay naaday sa silingan nagmarites na pud sayo pa sa buntag wala pay pamahaw og mauna naglakaw-lakaw nako dinhi ang dapita mga guys no. Og makitaan ninyo daghan jud kay mga tanom dinhi nagklase-klaseng mga pananom na atay rambutan, nangka og uban pang mga gulayon, mga sili og uban pa oy nga pwede natong itanom dinhi sa probinsya. Og mao na ang among baby girl na si Jaisa nag-smile sa camera basta makakita jud na siya og camera guys. Ambot na lang mo smile jud na siya kay gusto niya nga happy daw ang mutan-aw sa iyaha. Og mao na among silingan diha anang hinlo na siya na nilhig na siya og mao na naka-design ako nga mo balik nako og naara man day akong inahan diha nagmarites jud sayo pa sa buntag wala pay pamahaw. Ay nako ambot lang aning inahanan ni og mao na amo ang palibot ladies and gentlemen mga silingan namo dinhi ang dapita og mao na ang mga green and plant bita oy mga bulak sa amo ang silingan og mga talong eggplant mao na sa akong likod og padulong na pud ko muuli sa among balay og lami na pud kay mo singgit og char lang bita oy og mao na ang among talbos sa kamuti og mao na ang mga silingan namo og surroundings. Wala pa man nagpakita si haring araw guys, gabon pa jud dinhi mao ni ang weather update dinhi sa probinsya. Og kana nato pa jung ipakita dinhi o tan-awan niyo tama nindot kay mong surroundings diba? So follow for more.